nga kabuntagon mga kapaglaong. Atong hisgutan ni ining adlaw, Marso 7 mao ang atong morning devotional nga nagauluhan, ang iyang kahilom. Ug ang atong teksto makita sa Matthew 11:12 nga nag-ingon. Ang gingharian sa langit nakaagom na sa mga paglugos, ug kini ginaagaw sa mga manglulugos pinaagi kusog. Sa bata pa ako, naminaw ko sa mga sugilanon gikan sa laing-laing kamisyonan, ug daw ang mga anak sa Dios dili gayud makasinati og kasakit tungod kay ang ilang mga balay kanunay nga ginapalipdanan gikan sa mga katalagman, ug ang ilang mga kinabuhi gipanalipdan gikan sa mapintas nga pag-atake sa daotan. Apan sa nagtubo ako, ang kinabuhi naghagit ni ana nga paghunahuna. Sa ikaduha nga bahin sa iyang libro mahitungod kang Juan Bautista, si Jen Edwards naghanduraw sa masakit nga mga hunahuna ni Juan sa mangitngit nga bilangguan ni Herodes. Samtang siya nakaamgo nga si Jesus dili moanhi aron sa pagluwas kaniya, bisan pa kung siya adunay gahom sa pagbuhat niini. Siya nagpamalandong sa kalainan ni Jesus na nagtabang sa daghan apan dili sa tanan. Kanunay adunay usa ka tentasyon sa pagbaliwala sa masakit nga mga asoy sa Biblia diin ang Dios daw nagpakahilom. Si Juan Bautista nakigbisog sa usa ka Dios nga wala magtagbo sa iyang mga gidahom. Mahimo nimo nga basahon ang iyang pangutana ug ang paghatag og bili ni Jesus ngadto kaniya sa Matthew 11:1-15. Atong dawaton nga ang iyang pagduha-duha isip nga mga pagsulay, apan kini mahimo nga mas lisod kung kita mag-atubang sa walay hinungdan nga pagpunggot sa ulo ni Juan. Gisaysay kini sa Matthew 14:1-12 ug makita sab kini sa Marcos 6:14-29. Gisultihan kita nga sa diha nga si Herodes nakadungog mahitungod kang Jesus, siya naghunahuna nga siya mao si Juan Bautista nga nagbanhaw gikan sa mga patay. Niini atong nahibaluan nga human na bilanggo tungod sa iyang pagsaway kang Herodes sa pagkuha sa asawa sa iyang igsuon, si Juan gipatay sa walay hunahuna nga kabuangan, sa dili magamhan nga kalingawan sa usa ka harinaong kumbira. Si Herodes naibog kaayo sa sinayawan sa anak nga babaye ni Herodias, nga iyang gisaaran maong babaye nga sa iyang hatagan hangtod sa katunga sa iyang gingharian. Gidasig sa iyang daotang inahan, gipanghayo ang ulo ni Juan Bautista. Bisan si Herodes naguol sa hangyo, iyang gitugutan kini tungod sa iyang panumpa, ang iyang garbo ug kadungganan na miligro at tubangan sa iyang mga bisita. Ilang gidala ang ulo ni Juan sulod sa usa ka plato. Ang daotan nga mga tawo nagtapos sa kinabuhi sa labing pinasindunggan nga propeta sa Dios. Apan ang Dios nagpakahilom. Sa iyang pagpailob, ang Dios kanunay nga wala magpugong sa kamatayon sa iyang mga propeta ug mga martir. Ug siya wala gani magpugong sa kamatayon sa iyang anak alang kanato. Kung dili nato masabtan ang mga kahilom sa Dios, kita gidapit sa pagsalig sa iyang mga plano, sa iyang panglantaw, sa iyang kaalam, ug sa iyang tibuok nga gugma. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Dear Heavenly Father, the Creator of this vast universe, the owner of our lives, Father, we thank Thee for this bountiful Sabbath day that You have given. Thank You so much for the gift of life, dear Father. And thank You so much for the morning devotional today that reminds us, Father, that even in Your silence, You still cares and You sees us, Father. Lord, we do not know what other people are carrying, Father. May it be loneliness, depression, painful, or even disease, Father. May You please comfort everyone, Father, and bring healing to them. May You please help them remember, Father, that even in Your silence, You are there to care. Forgive us from all of our sins. Thank You so much for hearing and answering our prayers. In Christ's name we pray. Amen.